Ceng, wapo kitang motor na ito pero lagi maangkas lagi, mamatay chika. Kira na yun, sarap ko ng chika o maimpas niya itong mga motor. Importante, watay kayo obligasyon. Motor ito yung obligasyon. Kumotor maimpas ako na. Wala tuo yung chika ni. Babe, ay juga biyahe, babe, ha? Natang na ko sa mga tanan, babe, niya. Kasi di mo akong biyaan. Seryoso ko sa mga makikita ba ko diri og di ko seryoso sa mga anak ta kalab. Bugo ni sagad yung jamming mga laki, no? Para makuha yung tension, para mapokus na mo sa inyo. Ana ko sa papagmama na mamalay ko sa imuha kay nagbuhit ko sila do ka baboy mo daw ihawon daw. Kaya mamalay ko sa imuha kay tulo lagi seryoso ko sa imuha ang dapit ko sa mga babe. Tinuod lang babe, mawala lang ang tanan ayo lang jud ka kay na kamatay yun ako mawala jud ka sa akong kinabuhi. Ano sa dinulog, uy? Ano ganun sa akong kinabuhi? Di ana ta ka kalab, dili mo na panungugod. Gani, no? Dapat bulungtad atong panagigigma. Ay, parang nga, biya kiti ka. Puslan man na pamalay ay tagi. Isa ko bi. Ano? Di ba kita ko? Ay sa ka. Saan ka masayo ni ang bunga bro. Nakahambog ra man aya na. Dapat private. Ano siya may mga gusto, abi pa lang. Pakisa di ko isa. Basta ako, seryoso na ko atong nasabot. Bisag layot ni. Ay, Cheng. Kain pa ato ba? Muto kag lumay, Cheng. Kumutog lumay eh. Slidar, ano makita na yung mga lumay-lumay eh. Nyag na ako ipakita na mong senaryo, Cheng. Muto kag lumay. Oh, depende og. Kung na kayo makitaan, to ko, magiging yung to see is to believe. Pero sino? Nagpamatuod niya. Gilumay. Na, nagkaka. Minuno sila. Muulan ko ni ron ba? Na, ya, ang ko na kinagnaw ya. Tuwan niyo kung lumay ba?